Ni saka ang presyo sa kaning baboy ug manok samtang nagkaduol ang Pasko. 30 ngadto sa 50 peso sab ang gisaka sa presyo sa ubang gulay. Sumala sa Department of Agriculture 11, resulta kini sa pagnihit sa supply sa Rion 11 tungod sa taas nga demand sa Luzon. Si Claudette Loreto sa report. Kanunay nagapalit og gulay sa Bangkerawan Public Market ang negosyanteng si El Marie aron ipangrekado sa iyang ginabaligyang lumpiang Shanghai. Apan humana matikdan ang pagsaka sa presyo sa ubang gulay tunga ka kilo na lang usa ang iyang gipalit. Sama sa carrots nga gikan sa 30 pesos matag kilo ni atong Nobyembre, 75 na ang presyo karon. Ang repolyo 70 pesos na per kilo gikan sa 20 pesos. 70 pesos na sab ang patatas gikan sa 40 pesos. Hasta na ang kamatis. Ang kanhi 8 hangtod 10 pesos nga kilo per kalabasa karon na 30 pesos na. Ug ang atsal nga 60 pesos lang per kilo karon na midoble pa ang presyo nga miabot na sa 120. Budget kuya ano lang kuya, sigo, sakto lang dyan kuya. Misa kasab sa 20 pesos ang matag kilo sa manok nga 150 pesos na karon. Samtang 30 hantod 40 pesos sab ang gisaka sa karning baboy nga anaana sa 210 hantod 250 pesos ang presyo matag kilo pagsulod sa Disyembre. Base sa monitoring sa Department of Agriculture kun DA 11, gawas nga naandang musaka ang presyo sa mga palaliton matag Disyembre, nagangihit na sab ang supply sa baboy o gulay sa Rehiyon 11 tungod sa taas nga demand sa kaulohan. Napoy gamay ang pagsaka tungod sa mga kaning gamit po na ito karong umaabot nga Christmas season. Ato ang mga negosyante, syempre mo kuan ko na sila gamay kay due to COVID pa yan. No? Gisiguruhin noon sa DA 11 nga padayon sila sa pagbantay sa presyo sa mga palaliton aron masiguro nga walay overpricing ug mapakgang ang mga mapahimuslanong negosyante. Claudette Loreto para sa Bayan.